Inspirasyon ang matod pa ning usa ka PWD coach sa palarong pambansa sa sports nga table tennis. Bisan sa kondisyon, desidido siyang ipadayon ang pagtudlo o pag-train ini sa kabataan sa ilang dapit. Si Nico Sereno sa report. Gikan sa lungsod sa Naga, Zamboanga, Sibugay, moabot sa 17 oras tanan ang biyahe, land trip ug barko sa pamilya nga digamon aron makaabot lang sa Sugbo para sa palaro. Ang 49 anyos nga amahan nga si Emmanuel, iladong coach sa ilang lungsod. Muli makatuig na siya nga naparalisa human maaksidente sa usa ka hanging bridge ug nakaangkon og spinal cord injury. Apan wala panumbalinga ang kondisyon, makapadayon lang sa iyang passion. Sa nakita nako sa sports, pindot yun siya kay gawas nga healthy lifestyle, libre, bawal ang mga dili maayo nga buhat, naadyo ka disiplin sa imong kagalingon. Gikan sa ilang lugar, may unom ka mga atleta sa palaro sa table tennis. Usa niini ang 16 anyos nga anak nga si Ralph nga sa pagduwa ni atong Biyernes sa mixed doubles secondary naka-bronze medal. Consistent lang jud sa dula. Kaya si Papa sa una katong pa siya na-discuss siya, literal nga, everyday jud among dula jud. So kada tong na-discuss na siya, wala bitaw kay maka palo-palo sa mo dito, consistency jud. Ang ilang nanay nga school teacher, coach usab. Ang duha ka mga maguwang nga babaeng anak, parehong 7 ka higayuna nga nakaduwa sa palaro ug mga scholar sa college tungod sa maong sport. Si Papa namang good permi sa amo ang mo encourage jud nga nga kaya jud namo kay nakita po niya nga na jud potential kinahanglan lang jud og push sa mo. Diri sa Cebu ko pang kanang lisod kay ang biyahe. Pero niyo siya nga moadto jud ko kay mao lagi niya passion niya ang table tennis. Primero siya pero lang ko niya. Then nabot pud ang time nga naka-coach pug ko. Padayon si Coach Emmanuel sa pag-train nga libre sa mga kabataan sa ilang lungsod sa table tennis. Muabot sa 30 ang regular niya nga gibansay diha mismo sa ilang balay mahapon. Wala di ko ganahuna nga muundang. Mas ako pa noong padaghanon akong athletes. Mao akong na kuan karon ko nga gamay pa kog athlete sa una nga able ko. Karon na noon nga ani ko mas didaghan akong athletes. Family affair kung makonsidera para kanila ang table tennis ug way duda nga nahiusa sila pinaagi ni ining sport ug daghan kaayog nakuha niini. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.